Okay, maing mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga hingala ini atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza 5 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2025. So kumusta na mahigala nang hinaod ko nga wala mo ubo, wala mo sipon, wala labad sa ulo, wala sakit diyan, wala panuhot, wala kining wala hilanti, no apaan, wala ra gibatis lawas, pero naginhawa pa. Ayan, okay. Kuyaw man na manghigala nga basin og wala na kagibati lawas kay wala na pud ka magginhawa. Ayan. Abi no mahigala bago pa po kong naabot no gikan pa ko sa mga bukid nga akong gipang antuan bisitahan no. Ay misahan pud ginagmay no dinagmay lang yun no. Muna sa ato ang mga paningkamot usap. Na ato din kumustahon mahigala no ato ang mga kaigsuunan nga mga kontraktor no. Mga kontraktor no murag na issue po din tao ni atong mga igsuon ro mga kontraktor. Sige lang no. Pero ang alang ni antong medyo na apoy ginagmay na supak-supak pod jutay pag-uha lang na inyong kaugalingon no. Katong uban nga nagtinarong ra wala ta ang kabalakan. Pero katong medyo na apotay gamay pong og sa og sa pinulungan pa na medyo do na nakatampo po ta gamay sa mga problema. Pagbago lang sa kaugalingon no. Ang kuna lang ang unsa man gani naamang kay kuan namong gyud kaila ba yang ni angkon gid siya no. Pero matud pa niya di gyud lagi kuno malikayan kay matud lagi na tinilaghan kay mga rason, pero ako lang sulti nila mas maayo gid siguro nga magbago na no kung tanan nga atong madawat kinahanglan nga pinatubay gyud sa pagtulunan sa Dios aron nga wa ang gyud angay wa gud kay tulubagon bisan gamay. Klaro ba? Yato po di ay timbayaon po ng mga taga DPWH no mga brothers. Medyo naataron sa highlight ha. Medyo po na agitaron mo igihisgutan ro ng inyong departamento. Pero alang na itong wala po yung mga gipanghimo, the truth will set us free. Pero kung pananglitan ug atong do na po yung ubad nga nakatampo-tampo pud gamay is problema. Magbago lang no mo na pangalawagan ni Kristo alang kanato nga maghinulsulta sa atong mga sala unya magbago ta sa atong kaugalingon kay kinsa mong gidili makasala ini kalibutan kaming mga pare makasala man pud gani pero kami lang mas bugat lang ning amo mas kay ngano man nakabalo magud may unsay mga balaod unya kun amo pagining supakon mas bugat ang silot alang kanamo kay ngano man kuan man mi kanang sa ato pa na kami man nanudlo man mi nga umlain man kay huna-hunaon nga sweeto may unya wala na mo tubaga muna nga kami mga pare, naring kamot po dili makasala. Kaya nga naman, mas bugat baya ang silot alang kanamo kay kaninyong mga laiko. Muna, no? So, muna. Binamahigala ato di ay nga congratulaton ang tanan, ang daghan kayong mga na nagfiesta karong bulana. No? Daghan kayong nga fiesta, no? Na ay nagfiesta San Miguel, na nagfiesta sa kining San Lorenzo, daghan na kayo, San Lorenzo Luis, daghan kayo mahigala karong September 28 kuan man na kanang San Lorenzo man na San Lorenzo. Anyway, advance unya kami pod ang kamo pod diri sa Yungod ang amuha pod mahigala nga kuang karon kanang kalihukan nga dagko mo kining Pilgrimage of Hope medyo gaulan mahigala sa gawas mo na nga dunay murag gamay disturbances unya nagsigi pod meron og kami kani ikakuan na namo ni murag ikatulo na namo niro mga panahoda nga nagsigi mig Pilgrimage of Hope. Ayan no. Naantong nakalabay kuan dito mi sa Himalalod. Ayan no. Dayong karong ay kaduha pa di ay. Dayong karong kuan karong pizza nantong nakalabay pizza 25 sa Agosto adto na pud mi didto mi sa Dumaguete. Lapit po mi sa Tanhay. Dayong karong pizza 22 sa Setyembre adto na pud parokya gyud mahigala pero
doon ay itong pagsugod dili kayo midaghan sa pag-ari namos Dumaguete daghan kayo may pilami ka truck dayong karong sa 22 mura gamay-gamay na lang pud mi no adto mi San Carlos. Pero ang ato ang gidapit ra gyud nako ang mga kabatan-unan tanan nga makakuyog jud kay usik kay mga higala nga bisan kausa na lang sa imong kinabuhi naka-apil kag pilgrimage kay karong gong tuiga dako mo gud kay ni siya og bintaha alang kanato kay kanang pilgrimage baya lagyo ba ng mga lugar pilgrimage ka sa mga shrines diri sa atua lagyo baya mugasto biya gyud ka pero kini karon di na ka mugasto ang imo mahago ra Ginoo kay kami lang mga higala ang among panghulman truck di karga mag pilgrimage mi mga dump truck ang among mga service dump truck no pero amo pong gi-upgrade o gamay no among giatupan amo pong gibutangan og hagdan unya okay ra pud dili gid katong dump truck nga mura bag lisod pud kaayo no kanang ang dump truck man tuod pero amo pong og sa to pa na amo pong gi-customize ayan dump truck bitaw mga salakyan mong gipanghulaman kay wala man may bus diri sa Ayungon kung naapay bus makahula mo ta sa bus ya kay ang among bus diri medyo wala nadaot pero wala pa naayo no pero gipaning kamutan pud na sa ato ang mayor nga maayo na basog maayo na aron makahulom hulam pud ta kinagmay no so na no akong awhangon din no katong mga wala pa maka pilgrimage of hope no pananghid mo sa inyong karaparoko nga mag-pilgrimage mo aron maanda mo kay mangumpisal pa man usa na dayong musimba no kami dire dugangan na mo na mag kuan pod may mag Station of the Cross unya na poy gamay mga lecture ginagmay ingon na no so alang ni adtong akong mga kuraparoko akong mga parokyano karon na pong Pitsa 22 adto na punta San Carlos no San Carlos Diocese San Carlos mismo nya manghapit-hapit siguro mis gihulngan kay kanang gihulngan kuan man na kanang Diocese of San Carlos na pero usa po na sa pilgrim sites ayan no klaro hala sige padayon so alang na itong wala pa maka-pilgrimage ha pangananghid mo sa inyong kuraparoko aron maggiyahan mo okay no alang na itong gusto mo kuyog kami diri sa Ayungon Pitsa 22 ta ha ang atong pilgrim site karon aritas Occidental adto ta sa Diocese of San Carlos nga manghapit ta sa gihulngan igbalik na tamang kuan igbalik na nato tamang kining gitawag og mag bulag-bulag ayan no nahala ari na ta mahigala sa ato ang catechesis so ari ta saint of the day Bueno September 5 nga to karong santo mao si San Teresa sa Calcutta. Uy, pista daero ni kuan. Santa Teresa sa Calcutta, no? Abay na mahigala kini si Santa Teresita sa Calcutta or Mother Teresa. Taga Macedonia kini siya. Nya natawo ni antong 1910. Nya originally baptized as Agnes. Unya matud pa she entered the convent in Ireland. Received the name Teresa. Sent to India, Calcutta. In 1950, founded a new congregation, the Missionary of Charity, and throughout, as in all through Asia. Nakuan sila, ni-spread sila all Asia. Na daghan po kayo na siya mga nahimo. Kini si Santa Teresa sa Calcutta. Ayan. Mother Teresa ba? Mother Teresa of Calcutta. Pangayoon na ito, mahigala ha, ang pag-ampo sa ito ang patron karong adlaw si Mother Teresa of Calcutta nga sama kaniya mamahimo putang mga misyonera og mababae, misyonero og malalaki. Hala no, mahigala kan kuan kita kada gitawag na tong istorya tagamay, no? Kini manggong mga pangalan ron bitaw ang higala no luoy pud in taon ta sa mga diskaya kay nakuan gid sila in taon mo ba sila gyud mo natungan mga higala no sa mga kini bitaw mga pag-investigasyon no luoy pud in taon ta sa mga diskaya mo na nga ato yung ampo ha ang Diskaya family si Sarah ang bana si Efren no nga
ilang malagpasan kining pagsulay sa ilang kinabuhi, no? Mga diskaya, ilang malagpasan, no? Nga kung sa gani gyud, unsa pud katinuod gining mga aligasyon, kung tinuod man gani, magampo lang gyud, ha? Ampo lang gyud niya maghinulsol sa itong mga sala. Apan kung dili tinuod, and the truth will set us free. Aram mo kabalaka kay ang justice of God will always prevail. Ayan na, ha? Mga diskaya, hindi man sila kadungog nato, pero ato lang iampo. Di ba yun na mahitabo nga di mo nakasabot sa Binisaya, no? So in Tagalog nato kamay, ha. So mga kaibigan natin dyan sa Manila, no, huwag naman ninyong masyadong ano ba yan, kadabita na huwag naman ninyong masyadong ano ba yan, no, lapastanganin. Huwag naman ninyong masyadong dungisan ang pangalan ng mga diskaya. Ang gagawin natin, ipagnalangin lang po natin na kung ano ang talaga ang totoo ay siyang lalabas, no? At sa mga diskaya din naman, kung halimbawa ay hindi totoo ang mga aligasyon, huwag kayong malungkot. Ayan. Huwag kayong malungkot dahil talagang lalabas ang katotohanan. Pero kung halimbawa, meron naman tayong nagawang hindi mabuti, pagsisihan nyo lang at magbagong buhay na. Okay? Hala na. Mga diskaya. Tayo naman, katang mga Cebuano, dili po lamang ta atong magbasaga at putag sulti kabahin sa mga diskaya, no? Ang mayugod na itong buhaton, imbis mo diskaya, tamin ka, di ko kaya. Ayan. Moingon kang di ko kaya, no? Na magdaot ang tao, no? Ang ato arag yun nga, yampo na to ang mga dautan, ang mga doon na yung mga problema karon, no? Imbis diskaya, ang ato di ko kaya. Namang lait-lait sa iba. Okay, nala. Panayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ini kabudtuhon. Minto last hagapon mga higala paling kapuyan ako. Nagkuan ko kanang mga luya man jud ko kay karon medyo kondisyon ko gamay kay nakakatulog ko gani ng mga 12 to 1. Human akong paniud to, nakakatulog ko gamay. Medyo okay ra. Naka-relax ta gamay. Ayan, no? Dahil no, may mundo na kanatong tanan, ang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Ari na ta mga higala sa atuang CBCP News. Synodality, not business as usual, but a way of life. Muna'y gisulti ni Archbishop Albert Uy. Matud pa niya, synodality, not business as usual, but a way of life. Ayan, synodality requires humility, shared leadership, and deep listening. Muna, kaya itong September 1, dito magkukos Dumaguete, kaya doon na unta ako'y papirmahan ni Obispo. Pero ang nahitabo, ni-appeal dahil siya sa synodal implementation sa synod, no? Synodal implementation. So, muna nga, dito sila, kaya ang nagpatawag ay itong sa miti ka ng Gadiringa, no? Gadiringa si Archbishop Uy. Ayan, no? So, naingon si Archbishop nga synodality, not business as usual, but a way of life. Ito pa, kinabuhing pagapuyan dahil ng synodality. Unya, balita gikan sa Vatican, Pope prays for 1,000 killed in floods in Sudan Darfur region. Sa Matumigala, ang ato karong Santo Papa Pope Leo nagampo karon alang sa mga nahimong biktima sa baha nga nakakalas og 1,000 ka kinabuhi dito sa Darfur region sa Sudan. Ayan, no? Nga ato pong ang mga kaobispuhan to karon dito sa Cebu kay naglagi sila nag-seminar kabahin sa synodal implementation.
Mao nga may gala balitang simbahan ini kamudtuhon ato dai nga timbayaon usab og may mudto ang akong mga classmate. Kumusta na si Padre Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, og ingon man usab si Father Tonton Arnaiz. Og ingon man usab ang akong mga classmates sa Cebu. Kumusta na nga akong mga classmates sa Cebu? Si Father Kipling Agravante, si Father Glenn Banson, no? Mga banggiita ni mga higala ko mga classmate. Si Father Glenn Banson, si Father Omen Mahuzay, nakakaroon sa Santa Cruz, dapit sa may Basak Pardo. Niya, si Padre, asa na nagayroon si Padre Mario Atienza, si Padre Kipling Agravante, si Monsignor Tingting Angkahas. Gingaman usab si Kunsa Paman, siya nakalimutan. Of course, si Father One Rosaroso, si Friends Forever, no? Si Father Rosdel Noel. Kumusta na nga ako ang Friends Forever, no? O gingaman usab si Padre Kunsa Paman, natin makalimutan basig magmahay ba. Oy, si Father Peter ni Cesario. Oy, Room Narca. Milton Medina, mga banggiita ni mahigalang mga classmate nako. Noon niya ato pong timbayaon og may mudto usab ang akong classmate dito sa Maasin, si Father Dudong Cordobes o si Father Samuel Papa. Tala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala, akong mga classmate nga mga buutan. Ako po nang timbayaon og may mudto si Father Darwin Gitgano, no? Brother, kumusta ka? Believe ko nimo, no? Maayo kay gani si Father Darwin Gitgano, exorcist para bagin ni, no? Makapagawas og mga makapagawas og mga panulay gikan sa lawas. Lisod kay na buhata may gala ako pare mangyud ko pero pastelan, no? Mas maayo ra gining naarag yung mga gasa na. Pero ako handlo ko ana kay tiaw bagod o magkadimao ning ato ang pagpalabas sa kuan nga mobalhin mabuhinuon na to. O na may gala nga ug magpakumpisal ko, akong pakumpisalon kana bitang kuan ko kana bang matawag na ako kay kuan lagi pagauson lagi ning mga kuan. Sa dili pa ko magpakumpisal usa ko sa mga nanaas duol. Ako sila ingnon nga kamo kay ni amang gyud mo mangumpisal o sa daan mo kaya kung dili mo mangumpisal may puruhan gyud nga mobalhin ang panulay niyo. Basta kay kinumpisalay gyud usa og dili man gani palayo lang usa mo kay basin unyag paggawa sa panulay sa lawas ining atong gi-exercise kang inyo na pong mata mo musiga kay ni balhin ninyo ning kuan panulay, no? Muna nga palayo lagi mo ng mga laing relihiyon, palayo judo tay kay di wa ba sila kumpisal. Mas may na nga limpyo ka nga mangumpisal ka. Nagako sige kung pangumpisal kay narabay usahay manghigala nga kanang dunay mo tawag ba kay pare gud ta dadon diri simbahan nato kay malagi na nasudlan lagi og panulay ng lawas sa ato ang parokyano. Pero mayroon nung tuiga kay wala kaayo ko'y na-encounter ngayon ni ana. Sa una gyud pag bago pa ko sa ayungon pagkagrabiha to mga high school. Karon walang may arang-arang na kay wala na. Hala rin na ta mahigala sa ato ang katekism. Katekism ta mahigala. Una, what is the authority of the Catholic Church to preach the gospel? Unsa may katungod sa simbahang Katoliko nga manudlo kamahin sa ebanghelyo. Ayan, no? And the answer is ang kinsa may naghatag og katungod, no? Unang-una, ang katungod sa simbahang Katoliko pagpanudlo kabahin sa ebanghelyo gihatag mismo sa aton Ginoo. Number one, no? Kasi diyang giingna niya ang mga apostoles, no? Sa Mateo 16, si San Pedro, si San Pedro giingna niya nga ikaw Pedro ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ayan, no? Ug ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Kung unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit.
kung unsay idili nimo diri sa yuta, idili usab dito sa langit. Jadi ta malimot mga higala nga kini si San Pedro muni giila sa Katoliko nga Santo Papa. In other words, si Saint Peter nagrepresent siya sa Katolikong simbahan. Okay nga naman, kining simbahan Katoliko muni ang gilutos kay ang katong mga unang Kristiyanos nga mga gipanglutos mao man to ang mga kanang gi-convert sa mga apostoles. Ano bitang gipanglutos ba nilang nila ni kining nila ni San Pablo, kay si San Pablo kuan ba na sa una Saul ba na, no? So wala no nga kung makaingon kita nga si Pablo, si San Pedro may giingnan ana ihatag ko kaniya, pero di natin ta malimot nga si San Pablo mao'y pangulo sa Katolikong simbahan, no? Kaya siya may diha man niya tukura ang simbahan. Ala no? Giingnan ikaw Pedro, ikaw bato ug ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan, no? Ug bisan gani ang ganghaan sa hadis dili makatumpag niini. Oh, yan ingon na niya na. Bueno, no? So klaro na ha kisa may naghatag og katungod sa simbahan sa pagtudlo mismo ang atong Ginoong Jesucristo. Kay sa diha nga gitukod niya ang iyang simbahan, giingnan man niya si San Pedro. Pedro, ikaw bato ug ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug ihatag ko kanimo mga yawi sa kingharian sa langit. Kung unsa imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsa imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ayan no? So muna siya. Noon niya matud pa ang maong katungod lagi nagihatag ni San Pedro nahimong katulukod nahimong katungod usab sa simbahang Katoliko. Kaya naman si Pedro mao may nagrepresent sa mga Kristiyano sa itong higayuna nga maoy nahimong simbahan nga angka kining simbahan nga gitukod ni Kristo, nga maoy nahimong kanang gitawag natong simbahan nga gilutos panahon sa mga Romanhon, ug maupong simbahana nga gitagaan og kagawasan ni Constantino, ug maupong simbahana no nga matud pa nahimong official religion of the Roman Empire, nga maupong simbahana nga gitawag ni San Ignacio og Catholic no sa iyang sulat ngadto sa Smyrna, Ignacio sa Antioquia. Abi na padayon na tong mga dawa ha mga gala kanang tapika no kay dili man lagi na madali-dali kay kuan man lagi na kanang very broad kay broad ba ayan no. So klaro na ha, so dinala mo sa ko kutob ako tong ipadayon ning tapika ugma. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Elvin Academia ka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang pagkatikisis. Dalo na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto.